Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, "Ginoo, gibayaw ikaw labaw sa tanan." Lingiya imong tupad nga labaw gyud ang Ginoo sa tanan diha sa inyo. Hay may mas labaw, ang Ginoo o ang kwarta? Eh, istorya. Kung wa na mo'y kwarta, mag-uol mo o dili? Sige, tubag. Kung labaw ang Ginoo kaysa kwarta, ug wa na kay kwarta, di jud ka mag-uol kay naa pa may Ginoo. Nya labaw man ang Ginoo kaysa kwarta. Ug mag-uol gani ka, pasabot labaw di ang kwarta kaysa Ginoo. Bihay may labaw, ang imong anak o ang Ginoo? Unya kun ang imong anak gikulata sa inyong silingan, unsa man, masuko ka o dili? Sige, tubag. Ah, ana, wa na mo tingog. Kung labaw ang Ginoo, bisag kulatahon pa na imong anak, okay ra gyud. Total, ang Ginoo naa man. Wa man kulataha. Hay may labaw be, imong bana, imong asawa o ang Ginoo? Nya kun mga bit ng imong bana o imong asawa, masuko ka, mag-uol ka o dili? Oh, kung labaw ang Ginoo, ayaw kaguol. Bihay may labaw be, nimong gimahal ang imong balay o ang Ginoo? O niya rog masunog imong balay, mag-uol ka dili? Oo, ana, perti magay natong pangural ang balay. Pangural gyud, kay di gyud pasagulag lain. Sus, mao na usahay lupig ta siyawa. Ang una gyong gihatag ni Hesus pagpadala niya sa iyang mga apostoles ang gahom sa pagpapahawag yawa. Ug unsa may timailhan nga ang yawa mibuntog nato kun mosalig na tas mga butang ug mga tawo sa kalibutan. Mao na ang instruction ni Hesus diri, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Kay mga ligid niya sila, no? Pero ang sungkod wa gyapon ay kapuslanan. Nya ayaw mo pamugos kung naay taong di mo dawat ninyo, balhin lang sad ngadto sa lain. Itaktak lang ang abog sa inyong tiil. Nya didto mo saka sa nagdapit ninyo. Wa mo ingon ang Ginoo, didto mo saka sa arang-arang pagkabutang. Didto mo saka sa mga dato aron siguro mo makakaon. Ang iyang giingon, kinsa tong nagdapit ninyo. Unya ayaw na mogbalhin sa laing balay hangtod mo biya mo anang lungsura. Unsa may pasabot sa Ginoo ani? Nga ang iyang mga pulong, ang iyang presensya sa atong kinabuhi maoy tinuod nga security og gahom nga mo panalipod nato, dili ning mga kwarta, dili ning mga balay, dili ning tanan nga mga atong gilauman, mga uma, mga tanom. Ana. Nakaron porting lunop sa Davao, labi na Davao Oriental, ang mga balay wa nay mga tao kay gisanapan nas tubig, ang ilang mga tanom gipatay nas tubig, ang ila ganing ubang mga tao gipatay na sa landslide. Nya, ana ta mosalig ana. Ha? Ni ay atong mga leaders nga may kaing mopasalig karon na nag-away na. Unsa man na mosalig ta na? Naay mga bana karon nangabit na, abroad-abroad pa. Haron kunuhay para sa pamilya nya nangabit na hinuon didto, naguba na hinuong pamilya. Salig ta na. Naa say mga asawa, patukhang sa lain. Puwerte na sang guulas mga banang uban. Salig ta na. Naa say pari, utdon lang sud bulsa ang kolekta. Patay hastang bayranas kuryente simbahan. Salig ta na. Unsa ra may atong saligan? Kana ra gyung andam mo palit og slot. Nga nagtuman sa Ginoo nga moingon ihatag ang tanan. Kana mo'y atong saligan. Di man na sila dato. Naa say uban ana mga dato. Di sa tanan ana pobre. Pero naay kasing-kasing nga nahigugmas katilingban. Mao na itong saligan. Mao na'y nakapapahawag yawa. Mao na'y tinuod nga Diyosnon nga kinaiya kanang mosalig sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si David sa dihang hapit na siya namatay, ang iya gyung instruction ngadto siyang anak nga mopuli niya nga si Solomon, niingon gid siya diri, pagmalig-on og pagmaisugon og tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios, sunda ang iyang kabubuton ug tumana ang tanan niyang mga sugo ug mga hukom sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises, aron molampos ka sa tanan mong buhaton bisag asa ka papaingon. Sino nga anang assurance ni David? Niya, unsa may nahitabo sa dihang gituman ni Solomon? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, human mamatay si David, mipuli kaniya paghari si Solomon ug gamhanan kaayo ang iyang gingharian. Kinsa may naghatag og gahom? Si Solomon? Ang Ginoo. Kay nagtuman man si Solomon sama ni David, nagtuman man sa sugos Ginoo. Nya og i-fast forward ni nato, niabot ang panahon nga si Solomon nagsupak-supak sa Ginoo. Niabot gyud. Iyang gisupak ang sugos Ginoo nga ayaw anang mga idolatry. Nangasawa siyag 300 kabuok pagano ug naghimo siyag mga altar para sa mga pagan gods and goddesses. Purting sukuas Ginoo ug didto gilusno sa Ginoo ang gingharian sa Israel. 12 ka nasod sa Israel gilusno sa Ginoo, gibinla na lag-usa ang Juda tungod ni David, kay si David nabilong man sa Huda nga kaliwatan. Pero ang kaliwat ni Solomon nga nabilong atong laing kwan, gilusno sa Ginoo. Siyunan kang Solomon nang asawa og 700 kabuok, nga 300 kabuok kabit. Nindot ana. Di na nindot. Eh kamo mga bana na mo'y asawa 700 kabuok, nya inyong kabit 300 kabuok, malipay mo dili? Kanindot ana. Pero mao na ang kanang atong gitawag og nindot sa kalibutan, mao nay hinungdan nga lusnoon ang atong kinabuhi. Kanang nindot kay nimong balay, mao nay hinungdan nga kusmod kay kag naong sa imong mga silingan. Mao sa nay hinungdan nga punayan kag libak sa imong silingan. Kasagaran gyud ba? Dili hinon tanan. Ngano man, kay kun nindot na kay imong balay, din amang ka magpasulod sa imong silingan. Mas maayo patong gagmay kaing balay, way kural, maghinatagay pagkamunggay og asin, sibuyas ug uban pa. Pero kani mga dagkong balay, ana-ana mga subdivisions, nga gated subdivisions, di ka kapangayog kamunggay eh. Suway pangayog kamunggay, di ba ingnon ka tuga-tuga magkagpuyo dinhi? Wa man day kay kamunggay. Ana. Di ka kapangayog tabang kay tag-as kay kural. Ug wa kay appointment, di ka kasod, samok-samok ng imo. Disturbance. Di ko pa disturbo, mao bitang gikural na nako. Mao bitang nang naigwardya diha, kay di na pasudlo ng mga mangayuay, hasol. Di ba? Mo na hinungdan nga kusmod kay kag naong. Nyag naagi makasuod, manuktok, tawagan ni nimong guard. Guard, unsa man ka? Gadanghag ka diha. Nganong nakasuod man ni? Nganong gipari man ni mo diri? Taktakon ti karong buanga ka diha. Oh, di ba? Swelduhan biya ka namo. Ah, mura ra bag pilay sweldo. Guard in town. Ana ganing guard, ig-agi na akong maagi ko anang mga dunay guard, akong tunulan og 50, mura tawag mo hayag og maayong naong. Igsunod na kong agib, tagaan akong 100, mulayat ng guard. Eh. Salamat, salamat kay padung. Igsunod ko na kong balik, ang guard, layo pa gani, kakita na sa kanang plate number, magdagan, hapit na lang mo damag sa gate. Ngano man, nganong ingon ana man sila kay kuwang in town kay ilang sweldo, pero sakto kay sila sa kasaba, nagsobra ang kasaba, nagkuwang ang sweldo. Ay, di tinuod. Og dili man ang tanan mo kasaba, pipila sa nagpuyo diha nga imong gibantayan mo kasaba kana mga kompanya. Oy, so daghan kay diha nga kusog kay mga saba, magkataas og ranggo, may kay mo singhag og guard. Muna ang guard magpugong-pugong siyang pistola siya kalamim birahan ng animal. Makapugong-pugong sa iyang pistola. Ambot mobuto pa ba sa kanang pistola ng guard? Ang giservisan katong sang di na mutuyok ang tambor, lugitonon man og kanang lansang. Kay mantinilan lang lagi. Pero saktos kasaba. Ngano man, tungod kay wa ta nagtuman sa Ginoo, higugmaa ang labing ubos, alagari ang labing ubos. Kay unsay imong buhaton sa labing ubos, mo na imong gibuhat nako. Unsa ko nato paghimo anag nahigugma tas kwarta? Muna lipay kay ko nga duna pagyoy mga kasing-kasing nga moalagad sa labing ubos. Labing ubos ta karon, ngano man nangayo tag donations pinaagi aning mga slots. Unsa may atong event nga buhaton, muhiusa, mopalambo sa pagtuo sa atong mga parokyano online o territorial parishioners, kanilang mga kapilya karon og wa pa mo kakuyog karon man ang last nga motorcade, suway ra gumugkuyog. Tan-awa ninyo ang gibuhat sa mga kapilya, pagka nindota paminawon og tan-awon. Sige sayaw og sinulog siya nga nang walo na ron kag ikawalo rong gabi, sige silag sayaw og sinulog. Pila ka buok diha ang nagsigig daig ni Santo Niño nya? Ang ato sa mga barangay naaman sila contest pod ato sa nang gipaagi contest, pero ang tumong magsigig hisgot og Santo Niño, ba ay pati-piti lang, "Viva, viva, viva Señor Santo Niño, viva, viva, viva!" La daga naman hangtod alaunas kaadlawon, singot na kaayo. In kaunya pa dir, unsa nagsimba pa kana sila, bahala nagwa na nagsimba, basta nagyaw-yaw na sila Santo Niño. Pero ang ako ra basta nakita ni practice tang buag shorts sa mga babae, mura mag mga tikling. Pero sige lang, basta may na lang na nga kada gabi gayaw-yaw Santo Niño kaysa kada gabi gasigig TikTok ra gyud, gasige ra gyud og kana na ang tan-aw na mga porn, sige ra gyud ana mga sala. May na lang. Basin pag naay pipila ana nga modutlan sa ilang giyawyaw o ilang gisayawan nga balaang bata. May na lang. Og ang dako jud kay nakong nakita nga nindot kay tanawon, mga barangay officials, barangay kapitan nagkahiusa pagsuportas ilang mga batanon nga nanayaw aning atong sinulog, no? Nya ang simbahan og ang barangay nagkahiusa. Wa mi mag-iyahay, nagtinabangay aning maong event. Unsa man na siya? Napapahawa ang yawa sa pag-iyahay. Kamong taga-simbahan ay mugpanghilabot namo. Ana man na. Nya mingon sa ko, kamong taga-barangay angay mong maminaw simbahan, donate mo diri, donate, donate mo. Aron di mo gabaan, kamong taga-kapilya, donate mo diri. Mao ni inyong kota. Oh, ana, wa ko maingon ana. Unsa may akong gibuhat, kitang tanan mamalitag slots nya ato ning gamiton sa pagdaig ni Santo Niño pinaagi nining ato karong sinulog nga mga presentations og mag-inambitay ta. Ambitas atong pagkaon mo nang duna sa type andamong pagkaon ani og hinaot unta makakaon ang tanan nga moanhi. Karong Sabado puhon. Wa untay mulakaw nga empty stomach. Mao na naa tay litson challenge. Ha, gawas atong slot, naa tay 50 slot challenge sa HGM, naa sad tay litson challenge. Tagpila man ning atong slot sa Healing Joy of Santo Niño, tag 100 pesos. Ang atong halin niabot na og 14,145 slots, naa pay 10,855 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Kutob ra ni karong Sabado. Og di ni mahurot ika-Sabado, ilahos nato sa Domingo. Aron gyud mahurot ni kay mao man ni atong gigamitan. Nya kay na short man ni kay daghan mang addition, hasta gani ning litson wa man ni namo mahuna-huna. Nag-andam ra ta og mga 2,000 ka pack meals. Ambot og mapaigo ba nas manambong, og di mapaigo kamong dili nakadawat og pack meals anang ikasabado puhon, i-share lang na atong wa sad kadawat. I-share ba? Ang hotdon sa inyo kaon, kamo ray ma-diabetes, kamo ray ma-cholesterol. So, i-share lang. Pero maning kamo ta mao nang duna tay litson challenge nga tag 15,000 kada litson. Mangayo lami og kwarta, ngano man kami lay palit, kay kung kamoy mo palit og malit na ninyog deliver, patay sad mi, og ma-advance ag deliver, wa na sila lami, no? Kita na lang mo order, kinahanglan tag mga lima tingali or unom. So naa na tay usa ka litson challenge. Ah, di ba? Salamat kayo. Kuangan pag lima. Unya, ang ato sang 50 slot challenge, tag 5,000 man ni sa HGSN, naa na tay 114 ka 50 slot challenge as of yesterday. O, pakpak yapon. Kining atong kumbinto, ato ning gipangandoy nga mahuman unta ni karong Abril. So naa na tay 9,365 ka slot sa SBF DAG, naa pay 50,635 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ato sang pakpakan ang namalit niini. Sige lang, hinay-hinay lang kita. Nya unsa may tumong ani, di ta mosalig sa kwarta. Ang kwarta atong i-share, mosalig ta sa atong paghigugmaay, mosalig ta sa atong pag-ila nga ang katilingbang Kristohanon naa diha ang Ginoo, wa sa atong individual nga kahakog, naa sa atong katilingbanong paghigugmaay. Kay niingon man si Santo Niño or si Kristo, hain tong duha o tulo nga magtakatigom sa akong ngalan, na ako diha sa ilang taliwala, ug bisan unsay ilang pangayoon sa akong Amahan sa akong ngalan, ila ning madawat, basta nagkahiusa tang katilingban. Unsa may atong iampo karon ining atong gibuhat, kalinaw sa kalibutan. Kining panaghiusa ning atong mga leaders nga nanag-away karon, political o church leaders na nag-away, magkahiusa unta. Malikay ta aning mga dagko kay katalagman. Wa tay bagyo, way bagyo sa Davao, pero nganong purting dagko ag damage, purting uwan, tungod nis binuhatan sa yawa to destroy properties, to destroy persons. Mao ginay tumong si yawa. Lingi ay mong tupad ing napangandam kay i-destroy ka si yawa. Ana. Naong pa lang nimo, tanawa. Na-destroy na. Nakiskis ng imong kilay. Nausab ng kolor sa imong buhok, hastang imong naong nausab ng kolor, giguba nagsugod si yawa. Giputol ng imong fallopian tube, gilaygit na kasyawa, gibasectomy na kasyawa, gipainom ka anang mga pills aron gub-on ang imong mga healthy reproductive cells sa imong lawas. Gipakaon ta ni mga chemicals aron patyon ta og ilisag mga cancerous nga mga cells ang atong lawas, mao nang purting cancer karon. Pakaon ta aning purting daghanang mga tamis aron patyon ang atong dugo pinaagig sugar. Bisag mag-maintenance ta, patyo na sang atong kidney, tuwa na sa dialysis na sa patay na gid tanan. This is Satan's attacks, Satan's power. Di ini gasugod sa atong pagbaliwala sa sugo sa Ginoo nga paghigugmaay kamo, higugmaa ang labing ubos, ayaw higugmaa ang kwarta ug ang imong gahom. Himuan ang kwarta o gahom nga makaalagad ngadto sa mga nanginahanglan. Hinaot unta ang gugma ni Santo Niño maghari kanato. Manindog ta para sa atong novena.